Gibarugan sa Cooperative Development Authority kun CDA nga legal ang ilang gipahigayon nga Special Representative Assembly kun SRA nitong Agosto 18, 2024 sa Davao City nga gitambungan sa kanhi mga empleyado sa Agdaw Cooperative. Sukwahi sa gipahayag sa kampo nila Michael John Histopa, ang General Manager sa Agdaw Cooperative. Matod ni Glenn Garcia, ang Regional Director sa CDA, aduna sila gihuptan nga mga dokumento nga magpamatuod nga legal ang gipahigayon nga assembly. The SRA was legal because it is within our mandate to call the representative assembly of any co-op for that matter. Hindi lang naman sa Agdaw. Pero since in this case Agdaw yung involved, what we can say is we have, in our charter we have a legal basis to call for the special representative assembly. And as to documents, we have our evidence, and the Office of the Solicitor General will handle all the will handle the case, kasi nag-file man ang Agdaw, nag-file ang grupo ni Mr. Histopa, nag-file of petition sa Court of Appeals Mindanao. So we are waiting for the order to comment from the Court of Appeals, and we are sure na yung OSG sila man yung legal counsel ng government agency, so tinurn over namin sa kanilang lahat yung aming mga evidence, so that will form part of our answer to the Court of Appeals. Andam ang CDA nga ihatag sa kampo sa laing Board of Directors ang authenticated nga kopya sa mga dokumento nga ilang gipangayo. We are actually ready to provide them authenticated copy of the certification. Hindi naman yan secret document, that is public. Talaga namang inisyu namin yun kasi ang essence ng certification na yun is one of the members of the interim board, who was one of the elected members, humingi para sa kanilang transaction. And yung certification naman na yun is basically for the purpose of sort of certifying na merong nangyaring election during that Special Representative Assembly. Bugtong ang kopya sa certification lang ang mahatag sa CDA ngadto sa kampo nila Histopa. Actually, ang hinihingi nila based sa sulat nila noon, hindi lang certification. Meron pang ibang document, but we told the lawyer of Mr. Histopa na we cannot give the other documents kasi pagmamay-ari yun ng co-op. The only document that we own is the certification, and we can readily give a copy of the certification. Apil sa giklaro ni Garcia nga mismo ang CDA ang nagpatawag sa assembly kay usa kini sa ilang mandato. Sukwahi kini sa giingon ni Histopa nga ang mga gipangtanggal nga kanhi mga empleyado sa kooperatiba ang nagpatawag og assembly. Pero aminado ang CDA nga midangop sa ilang opisina ang kanhi mga empleyado sa Agdaw Coop nga nawadan og trabaho. Gipasabot sab sa CDA nga dili confidential ang gihimong assembly nitong milabayng bulan. Gibawalan sila in the sense na as a general rule man good, ang co-op, whether Agdaw or any other co-op for that matter, generally, ang General Assembly nila or Representative Assembly is sa ila lang dapat. Dili man usual nga ang General Assembly sa isa ka co-op gi-live pa sa Facebook or any social media. Dili man. So, we just follow the matawag ba nato ng custom, in conducting General Assembly, but kanang ingon nga confidential, it's not confidential. Sumala sa CDA, ang General Assembly kun Representative Assembly mao'y pinakataas nga policy making kun supreme voice sa co-op nga setup ug kinahanglang respetuhon ang mahimong desisyon sa assembly. Inaani mo gud ang practice sa co-op. Every year naga-General Assembly na sila, or ang uban ang tawag Representative Assembly, parihara man lang. Every year naga-election ang isa ka co-op. And then, pag nag-election na sila, ang makadaog, mag-assume yun na sila. Normally, ihuna na ang proseso. Pag-assume nila, then mag-serve na sila sa ilang mga members.
Wala lang ko'y personal knowledge kung unsay nahitabo sa pag-assume aning gi-elect sa assembly nga interim board of directors. Baka na ay resistance on the part of sa mga tao po ni Mr. Histopa. Pero matod ni Stopa, gusto nilang maberipika kung nakahimo ba gyud og quorum ang CDA ay gipahigayon ang assembly. Kani gipang-alaw nga mosulod, pati mga media wala nila gi-alaw. Ginapili lang nila ang mosulod. So they are not transparent. They made the SRA confidential. So we have no kuan ba kanang unsaon pag-verify kung naka-conduct ba gyud sila og quorum. Kay before you conduct the representative assembly, there must be a quorum in order for you to conduct the order of business. So if there is no quorum, the entire proceedings of the SRA is null and void. Gihulat karon sa abogado sa kampo nila Stopa nga mahatag ang kopya sa mga dokumento nga giingon sa CDA. The purpose of SRA is only to report the investigation of the CDA. Dili pwede nga na ay other election nga agenda. The purpose of the SRA to produce their report, their investigation. After the report of their investigation, isubmit nila na sa amo ang existing audit o ethics committee so that the audit and ethics committee, the next assembly, will present that to the delegates for them to decide whether they will adopt the recommendation of the ethics and the audit as presented by the SRA CDA during their SRA. Ana na siya dapat. Wala sila ni shortcut sila sa proseso. Duha na karon ang nagbarog nga board of directors sa Agdaw Cooperative. Gusto ipakita sa CDA nga wala sila gidapigan sa duha ka mga board of directors sa kooperatiba. Nagsumiti na og petisyon sa Court of Appeals ang kampo nila Stopa alang sa temporary restraining order kun TRO. Andam nga manubag ang CDA sa giingong aligasyon o ginahulat na lang nila ang desisyon sa korte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.